Birto! Agay! Yati ng birtuhan eh. Ni Patol nagbayot. Hoy, Birto! Palaka. Managpa, mangga. Birto? Birto! Babe, Kasi naman po ni. Katagal pa di mo kuyab. mga langga, meet my lolo. In fairness, gwapo na place. Gwapo ni Ditan. Siguro, og na si Birto. Perfect na unta ni. Baby Yot, pila may pakit money ni mo diha. Uy, pa ka nitakasugod. Bakit mani dayon? Aw anak man na, kaming mga laki, kwarta gituyo na mo sa mga bayot. Uy, baby boy, don't worry sa money ha. Basta malingaw lang ko. Ko'y bahala sa mo ha. Aw kini, kwartahan nga bayot. Murag nice diri mag-imot-imot da. Unta, way magsurang-surang diri kay dako kay ko problema ron. Kinsa kaning resort diri ano? Nindot pagka-develop. Taysa. Si Charmina man eh. Ngano kang naana diring bahanaan eh. Bad trip kining bahanaan ni ba ug asa ko tuwa pud siya. Muagi ko siyang tungod. Well. Nganong naman ka dire? Unsay labot nimo na ako diri? Imuhan eh? Ikaw ba sa tanang higayon bad trip kay ka? Bahala kasi mong kinabuhi. Maglahi ko. Bahala po kasi kinabuhi bisan pag maglumos ka das pispan. Baby Yot, unsa man imong gusto? Uy, mga tanak ka. Ikaw akong gusto. Unsa man magpalubi ka, kay lubihon ti ka. Uy, it's up to you. Ops, before ti ka lubihon, mani down sa daan. Ayaw lagi ka balaka. Akong kwarta na sa chiki. I-chiki lang ako. Chiki, dako siguro na. Basta, baby, lingawa lang ko. Pang isa ka tuig ni mong ginastuhay, ana. Aw kini, long time scholar. Birto! Agay! Yati ng birtuhan eh. Ni Patol nagbayot. Bantay lang yun ng birtuhan eh. Hoy, Birto! Uy, palaka. Managpa, mangga. Uy, bata. Ganun gisagpan mo akong baby boy. Wala ba kakailan ako? Ako yung kachat. Ikaw, Birto, dipit na dyan kayo. Ni Patol na makagbayot. Kang, diskarte lang to, gipit-gipit lang. Birto? Love? Love ng naong nimo? Kinsa na imong kauban? Ay, si Lolo day love. Lolo o sugar bayot? Birto? Babe, Kasi naman po ni. Katagal pa di mo kuyab. mga langga, meet my lolo. Lulo, di ay ha. Nakachiki na ba ka sa kuha ha? Nakachiki na ka sa kuha. Kalo ninyo! Dumugo na to ni mga day. Lagot na kay ko nimo Birto ha? Bullshit ka, Birto ka ha? Baby boy ka pagbagot. Nabang ba?